Nang luod na ba ka sa Ginoo kay murag tan-aw nimo murag wala nay padulngan ng imong kinabuhi. Amo na to pag-iskutan karon sa atong daily devotional. Welcome gihapon sa Paglaom Online Ministry. Ako gihapon ni si Pastor Janin Carges. Atong verse karong buntaga dinita sa Philippians 1:6. Being confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Nabay nahitabo karon sa imong kinabuhi nga dako kayong pagsulay, dako kayong unos, nagkagubot na bang kahimtang sa imong kinabuhi, no? Doon na ba'y problema nga nagsunod-sunod, or siguro doon na ba'y problema nga wala gid nasulbad hangtod karon? Naabot ba sa point nga ni question na kas Ginoo nga murabag doon na pa ba'y Ginoo, doon na pa ba'y nagpakabana nimo? Siguro nangutana ka nga nung murag wala siya naminaw sa imong mga prayers, or hapit na ba ka mi give up? Higala igsuon ayaw o give up. It doesn't mean walay answer ang Ginoo, wala na nagpasabot nga wala na siya naglihok. Naay mga times sa atong life nga silent lang siya, naalang siya sa likod sa eksena sa atong kinabuhi. Pero hinumdumi, as long as na kay personal nga relationship na sa Dios, pinagi kay Christ, dili gyud kapasagdan sa atong buhing Dios ug Amahan sa langit. Now, ang verse katong gibasa sinulat ning Apostol Paul, ingon si Paulo, being confident. So ingon siya confident ta, sure gid ta nini. Unsa man sa asang butang ta may mong sure. Confident of this very thing, that he who has begun a good work in you will complete it until the day of Jesus Christ. Si Paul nag-ingon nimo dinhi nga unsay gisugdan sa Dios imong kinabuhi, humanon niya na hangtod sa adlaw nga mobalik si Jesus Christ. The moment nga gi-receive nimo si Christ as your Savior, didto na bag-o ang story na sa imong life, especially sa imong spiritual life. Didto nagsugod ang Ginoong trabaho sa imong kinabuhi. So tanang gisugdan sa Ginoo sa imong kinabuhi, iyan ang humanon. Na siya process diha para ma-perform niya ang iyang maayo nga plano sa imong kinabuhi. Ug hangtod na inigbalik ni Christ. So karon wala pa man ginibalik si Christ. So hangtod karon nagsipa nag-process, sige paglihok ang Ginoo sa imong kinabuhi. Na siguro nangutana ka, ano laging murag wala may pagpakabana ang Dios nako, na umura lang na siya galigsuon. Nagi time sa atong life nga murag dili na to ma-feel ang presence sa Ginoo, pero mura lang. Pero likod sa eksena naglihok ang Ginoo, wala siya pagsulay nga gitugot nimo nga dili nimo kayang pasanon. So ngano gitugutan niya nga masakitan ka, mahutdan ka, o ga ma-feel nimo say nga murag mabugatan ka. Sa itugot ta sa Ginoo para tudluan kag lesson, ma-transform imuhang kinabuhi. Part biya na sa mission sa Ginoo, particularly ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Gusto niyang i-transform ka, bag-uhon ka, o kana nga pag-process sa Ginoo sa imong kinabuhi hangtod na inigbalik ni Christ. So hangtod karon sig process ang Ginoo sa imuha aron igbalik sa atong Ginoo, mahimong mature ug hamtong ka moatubang sa Dios. So para na sa imuhang maayo nga katuyuan. Hinumdumi dili sa tanang higayon nata sa ubos. Napoy panahon nga birahon ta sa Ginoo pataas, muangkon ug mudawat na puta sa mga langit to diyang pagpanalangin. Pailob lang sa part na sa process nga gi-work out sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pero hinumdumi puhon mo labay ra gyapon ka diha. Puhon mo level up ka, puhon mo mature ka. Puhon mahimo kang productive, mahimo kang fruitful. One day makagraduate yung mga anak sa pag-eskwela. One day makita kag nindot nga trabaho. One day ason mo sa Ginoo sa may kahimtang. Basta pabili na gid sa pagsalig ug pagampo ug pagpangalagad sa ato ang Ginoo. Hinumdumi wala pa siya nahuman sa imong kinabuhi. Dagan pa siya maayong plano nga buhaton para nimo. Ang Ginoo magapanalangin diha kanimo magampo ta. Ginoo, salamat sa pulong imong gi-remind karong buntaga. Unsa Lord ka precious among life, unsa minimo Ginoo ka pinangga nga gid ay Amahan likod sa imong pagduha-duha og pag-questions nimo Lord. Nara day gihapon ka, wala day ka nagkulang Ginoo sa imong kinabuhi. Thank you Lord nga hantod karon Lord gina-process nimo among life, pamatuod ni Ginoo nga wala gid minimo pasagdi. Nga sahay kinahanglan minimo pasakitan Lord para magkat-on og mas mo mature mi nga magtotoo diha kanimo. Pasaylo ami Amahan nining mga sala nga among nabuhat. In Jesus name, amen and amen.